Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Hasta ka naman, kaya ka. Hilim ka na. Kaya naintigam ko ni mo diyang naglele. Tanawa nang. Gidasi mong anak ang umabot ni mong umagad Yung nang. mabot. Umaabot ba? Marukoy si Abay ba? Marukoy kayo. Pabutan-butan. Pero, para dagay mo kumpiyansa o mabihag niya ba? Kay Kantoron, palagto ka diyo si DJ ni. Pero madagi to ni Abay. Kung hagka na to, yay-yay na kito ba? Ikaw nang, hagka ka nang di. Nang, di mo kamting ka. Nanya, maabot na siya kay Laing Apo nang, nasa kay Laing Apo. Mamanghura na niya yung dailin. Yun ang ano. Ari nang, may buhat ang anak lang para nasa tayo ko galingon itong anak. Sige na nang, ibihaan ko sa asawa. Sige na nang. Hey, kalipay ko naman lang kung may tabo na. Kaya nakasiguro ko nga dili na masakitan pang akong anak. Nakaila kong ginisukad ka ni Adto eh. Ang nasayod kong mahalon og panggaon niya Dave kung sila may magkadayon. Di kita mo sabay sa akong gisulti. Hoy, Ikaw ano ba? ka nagkabit ko buts kong kamot Berto? Dili po ka? Ha? Katumbahon ka? Dali. Dili ko dire. Di. Unsa man di ay? Dayan na. Nagday naman kino. Ay. Kita magadayo ng sus paniguro na kunin mo. Na di giti kabiyaan. Malun og panggaon ta ka. Ginoo ko taon mo, Berto. Oy. Kilatan ka maya. Apil-apil ka bes mga batanon. Amawa ka. Ano day? Ang imong lawas ug imong itsura nang mitiguhang. Pero ang atong kasing-kasing magpabilin biyang batanon sa man. Ay ko kabuang niya. Nang, Hoy! sige na. Ay di ko kabuang niya. Kaya pa naman ako makasiko og tao. Basig na. Karon pa. Madapa lagi ka. Wala. Nang! Daya na! Seryoso biyan din niya eh. Di man makumidyahan. Kibaw yung di ka mo patol ako na ngayon. Nagdumilim gani ka sa amahan ni Bay Dave nga choy kito. Nako pa ka. Pero kung malibat ka mupatol ka na ko kay naginusaran naman lang ko. Gibiyaan naman ko sa kong pamilya. Sargo isaan ako ni mo nang. Ha? Usargi ako masaad ni mo. Di gyud ko musaad nga biyaan ko ikaw. Gidagaw na gyud ka. Ibalik! Nilakaw naman na tagal! Ibalik mga asa! Sunod mo ka na kubuang ka. Sunod eh ko! Oh, buka ka. Hi! Oh, ingon ka, wa pa kaduka ah. Duka man ko pinakalit, pi. Kay nahago og maayo ang imong mga mata sa pagsigig tutok ka ng cellphone. Maog yun. Mga sige na be, ambil na imong cellphone. Ambil lang cellphone ni tatay ni mo, higda na. Higda pod ikaw. Oh, muhigda si ante nimo. Ha? Dili uy. Pamangani nga gidati ka dinhi sa kwarto. Oh. Pero mataparan nimo si Inday. Samtang nagdigamo pa sila si nanay sa kusina. Pahuwayo na mo doha. Pukawon talaw niya mo kung mga ona. Ang na kang ikatug, Dave. Mag-alasayas na sa gabi eh. Ay, auntie nanay. Dapat ta. Ay, ikaw oh. Ay, na. Pikpikan na si ako. Nalawa oh. Nagduka Oh. na ginang bata ah. Ya, busog masab na. Nagkaon na ganina sa wapata mamauli. Oh, sige na. Tapari lang unang bata di sa magigda. Kay, manghipos ko nini mga pinilo. Iso na ko sa parador. Ako na anaw niya. Ay, gamay ra kani eh. Ako na. Sige na po. Taparin na si Inday. Nanay. Oh, ay, na ba? Sige na, Bisi. Boga may, be. Yay! Ay, di, oh. Ay, nitapad na ko ni mo, ha?
Piyong ng ice. Sige na. Higda ako imo pukton, nanay. Sige, sige. Ali, dali, dali. Ay. Bigla ko sabitanday siya na ako. Nanay. Unsa man? Kantay, si ako. Parehas tatay ba? Sige na, nanay. Ha? Sumay kantahon ako. Bisan unsa. Sige na, nanay. Sige na, sige na. Close your eyes na. Nya, with pik-pik sad. Okay. Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high, like a diamond in the sky. Twinkle, twinkle, little star. Nauman ako pamutang sa mga pinilo sa aparador. Kinikim bataa. Kuha kay kuha ragid sa sinina. O pagkahuman, idasok ra. Nahilom na si Jenny. Kuha na mo kanta. Nakatog na tingalig apil human magkanta-kanta o pipila ka mga nursery rhymes. Kani ato? Kami si Amy ang magpuli-puli og kanta ni Inday. Kung magpakatog. Kamalipayon ako niya itong mga adlaw. Sa diyang gikauban pati ka, Amy. Bisan kuwang-kuwang ta sa kwarta pero malipay na kay ko nga sa akong pagpauli. Anak ka. Ug sa akong pagkatog. Di katupad ka. Ya. Balik na. Kimingaw na kay kunimo. Ikaw paghihapon ang kanunay kipangitan nining ako mga mata. Balik na ka. Oh, uy. Nahug ang litrato ni Amy nga gipapilit na ako din sa pultahan sa aparador sa akong pagsira. Sorry ka. Nahug ang imong litrato. Mahal ka, teka. Balik na. Pauli na. Himuan ng kumpleto ang atong pamilya. Nagpaabot ko ni ka. Nakatagpilaw man di ay ko. Si Dave. Nagparong siya sa tubangan sa aparador. Nagsige og hikap sa picture ni Amy nga gipapilit sa tubangan ini. Balik na. Naghilak siya. Balik na. Dave. Kung ako palang untang imong gimahal, dili unta kasakitan karon. Anong dili naman lang ako, Dave? Ako na lang, please. Kano sa pa man ay ko nimo makita, Dave. May buntag, te. Uy, may kay ni ka. Ali, nakapamainit na ka. Humana, ang bata. Natug pa. Dugay mi bata kay wa may klase. Halid di man. Mumanggadi nga walang una po ko mga bli sa kananan ron. Gipapahoy usab mo na niya ang mga trabahante kay wa may klase. Og minus man ang mga empleyado ng mga on. Si Dave. Sa iyo tong lakaw. Pagbata na ko wa naman din he. Ambot ko na hain. Ay manawag na turong taon. Labi siguro magpahibaw ko nain siya.
Dugay sa ko nakamata eh. Wa lang tingali ko disturbo ha. Mao ba? Hagdon taon-ta mo nga manlaag ba pero wa man di si Dave. Ako naman ko! Ah. Ako! Ayaw biya Ikaw, tani mo diya manggi ay Berto. na Oy, diya. Oy, may buntag diha day abay. Ay, unya Berto. na ako makadrive kung manglaag mo. Driver ko go. Unya, nadayon sa kinan nga wa man. Gigamit man ni Dave ang pick up. Nga na dili ta kalaag kung may sakinan. Magbas dita. Asam ta. Oy, diha ras may bayon oy. O man di atong laaganan. Bisa kada adlaw ta nga nakakita ng dagat pero nindot pagod gihapon ang laagan. Lantaw-lantawon, kaliguan ug kuhaan og panud-an. Dahay no. Di hari dahi ta. Ay man ako adto ta syudad. Banta ko ron makalaag sa kanang syudad ba. Doger ko nangandoy ang kalaag ko dito eh. Ay kita na dalag day, Jini. Ha? Kita Ay, lag. di lang ko noy abay uy. Nahinumdum di ko, mag-tutor di ko ni Elaine ron. Magbasa mi. Basa ka sa iyo na. May nagkibaw mong basa, hindi. May naman kinambasa. Sunod lang talag ron. Sunod lang talag. Kartahan day ka Roberto. Ay di good. Manggani magkuyo ko ninyo. Moban ko ni Dayan na. Kay aron may makalibre na ko ba? Sabah Roberto oy. Bye-bye, minoy palibrehon. Discuss it ay. Uso mo na ron good. Uso ha. Ang uso kung matanon ka pa. Tiguang ka man, di ka mawaw. Si Oh, Tiguang. unsa? Si Tiguang. Lagi, guwang-guwang na ko. Kay try takapin na ko. Tiguang. Ay, Mike, maluwas ka ng mauwaw-uwaw ka. Ha? Kano sa mo laagday? Ha, Jini? Doon na lang ko sa hotel. Sa'yo ko nagpa-parlor ka rin. Gusto ko surpresahan si Joshua. Doon na may kaadlaw nga mapagkita sa iyang kabisi. O gusto kong makita niya nga misamot kong kagwapa human sa pila lang kaadlaw nga wa ko niya makita. O timing, anniversary na mo karon. O gidadaan ako siya ni ining kamay nga cake. Pipila ka oras na sab ko nga nagpaabot niya din dapita. Namasin nga bisan malantawan ko lang siya. Kimingaw na kay ko nimo ka. Wa ka bigyan mo bati o kamingaw na mo sa imong anak. Pila na pagkatuig nga nawa ka na mo. Huwag na kontento na lang ko sa paglantaw-lantaw ni Dapita sa imong gitrabahoan. Namasin nga makita ka. Nga bisan ang imong sakyanandang ang akong malantawan. Ikalipay ko na. Gituman ko ang imong gusto nga dili na mo pakita nimo. Pero hangtod kanusang nga papaabuton ko nimo. May paglaong pa ba nga babalik ka na mo? Tora, o na ka na ang sakyanan ni Amy. Bisuod na kilipay mo sa hotel. Nakita na nako ang imong sakyanan ka. O igo na ka na. Kontento na ko. Gi-imagine na lang ako ang imong dagway nga nag-drive sa maong sakyanan. Angayan kay ka. Kung misabot ka kagwapa ka, yung nagkupot sa manubila. Pero unta, makita ko na usab unta pagbalik ang imong naong, Amy. Hinaot pa unta. Nananaw silang tanan ako. Kana, lingi ka mong tanan. Tanawan ninyo ang akong kagwapa o kasexy. Doon na lang ko sa opisina ni Joshua. Good morning, Mom. Morning. Si Joshua. May appointment ka with Mr. Dovan, Ma'am? Huwag ka makailan ako. Ay, sorry, Ma'am, pero... You're new. Yes, Ma'am. No wonder wag ka makailan ako. Wasa ko makailan ni mo. Unsa ba ka din eh? Assistant ko sa secretary ni Mr. Dovan, Ma'am. Unsa?
May assistant ang secretary ni Joshua? Kano talaga na mahitabo? Anyways, don't bother answering. Musunod ako sa opisina ni Joshua. Ay, sorry ma'am, pero dili mahimo. Ayaw ko pugni. Girlfriend ko ni Joshua o kasluno na kami. So pahawa sa akong agianan kung dili ka gustong mapapa sa imong trabaho. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!